Hello, good morning. Welcome back sa akong channel. Kung wala pa mo nakasubscribe, please subscribe sa akong channel. For today's video guys is magligo ko sa akong mga babies kay perti na gyud silang pagpangabaho. Baho na gyud kay nga tanan. Mo nang karon mamahaw sa tana magkaon sa ko dapay akong iro nga samukan. Tulog ka good. Nga na ka. Kap na. No. Kinamot to guys, karami man kinamot. Napagod man akong pinirito ko kay ako mang nabiyaan. Kami eh. Pwede na ka nakaunya na ka. Guys, basta magkaon mintan awin taon mo, doy kaayo. Wala eh. Ikaw mo na karoon ha. Ching, ligo ka ching. Ligo ka ching. Ito man siguro oy. Dako na siguro kahit maikat to. Ito parang Ay, bumutog sa mga ipapalutan na daw kung kanang 130,000. Ako ron taning. Ya kay basa mo kong apil. Basa dili ko nga. Tanan. Saan ako? Uy! Isa iglog! Agoy! Iglog ba? Iglog? Sa dito ka. I
Bebe, pakuan ka mo mata. Puyo ba? Puyo na, puyo. Na, bungkag na po. Liog. Liog ka sa bayan. Lagyan na doon ka sa bayan. Liog. Ay, kalami na sagot ni Ching. Nagaling mo chichiro. Diba? Nagaling mo chichiro. Basa ba? Sige, basa pa. Sa maning ang simod be, tong kanon be. Sudlayan be. Sudlayan atong simod. Bida Ching. Uy, ang simod. Ching. Ang sabi ka hag. Uy. Be. Tingad ang liog. Tingad hangat ka ang liog. Uy, stilat. Kalami na sa buhat. Ching. Ay! Deng! Bangis ako, Deng, be. Kay si Kiki na po, Deng. Gwapo na. Gwapo na ang among chiro. Gwapo na si chiro. Gwapo na si chiro. Ay, pagluhog. Nga. Naman ka na kung kakaayo. Magkakaroon. Ha? Hindi ko yun. Kasama niya. Ikot sa ka dali. Ha? Ikot sa kabi dali. Gush. Ano ka maugat tayo eh. Time to ligo ni Kiki. Lah! It's not good maligo si Kiki. Dali! Ano ka diha? I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can. I know I would be nothing without you. I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love Manami ang ligo ni Kiki. Diri. Nagluwag taki. Lumana si Kiki og ligo. Lumana ligo. Nagkurog. Nagkurog si Kiki. Nanasa. Mayan mo kayo. Oo. Basa na ba? Ay. Okay, Bebe, tara mo ka. Bebe.
Dapat guys, kay kuan, masamad ka kay ilang oras yung atong kamot. Ilang oras.